Pre! Pre! Ayo, pre! Oy, pre. Namne ka, pre. Meto, pre. Pilaan ta sa kubjin, pre. Jen. La, layo ito, pre. Uy, Sige, layo. Susuri ko, tagami po nung sige na pagkuyo aning balay ni Mudri nga. sakay ko semua. Di ka ti mo kay kusog ka ito. Tabangan na to. Siya tapangan. Tabangan na to gasto. Uy, sakay, baklay na kunin mo. Na po ng sakay ni mo ba? Sama ka. Ako na po'y malusan, anak. Yan, hindi bakada. Uy, namusa, magkanguro, Susunod na imong isa ra gasto. Isa na gasto. Ako bahala lagi ni mo lagi. Kisa may atuan to dito. Tama kung mga ante dito. Laag na. Kasi ngunyag, May pakas dito ba? pasmol ta dito. Pas mo. Ako'y bahala gani, no? Tunga ta sa gasto. Sige, Sige, tara. saman. Pag-inis sa daan, Oh, ha? kinis ko. Oh, Ha? sige. Sure ba? Sure lagi, oo. Sige, sige. Wala. Sige. Dilis ako. Pagdali, ha? Oh, lagi. Kaya pong pare abing, uy. Asa naman to? Pre. Ha? Salad. Tara. Tara. Basta, Oh, isa ra gasto ha. oh, isa na. Ah. Eh, tara. Sige. Pre. Tubig na, pre. Oh, tapos ang problema. Dito tanan, pre. Asam dos pare. Uy. Ay, pagtupat ba? Ko sa mga pre. Buhay ni ko pre. Tupil kay ko no. Okay ko pre. Sige, tupil mo ta sa unahan. Sa tong Uksan eh, tupil mo ta sa unahan. Oh, sige, sige, sa pre. Klaro na ko kay hiyon pa kana. Ngaw sa tadre pre. Ha? Ngaw sa tadre ari. Oh, sige. Kaon sa ta. Ito may bugay pre. Oh, sige. Ta. Ano si order pe oy? Pati ko ba, di pa ilalim ng bakraya sa ka. Ah, sige, ikaw. Ah, Bahala. pene. Lampurnas. Kao to. Suka na ko pre. Ako ba pre? Suga mo lang ko pre. Sinaw man pre. Bitaw pre ho. Sinaw pa yung agtang pre. Yang tanah kan? Nanay, ilan nih? Sige, sige. Ngam. Ilan nih, Wak? Hah? Oh. Yun. Terus gue nih. Bang, dibayar nih sama kauban apa? Ini termuana. Kan sejak prepare main tiket. Udah bayar. Ini saya Pagkakisahan ng bus panuha ko. Takhan pagi order ang klaro ba ta? Pre, saan mo nga ganito? Mukha nga pre. Labog ko pre. Grabe bisa. Di ba kaya pre? Udah na ko nung mga pasiting bayad ba? Akala ba, di ba mapuglan? Kan. Grabe. Ama na. Aduhan na yun. Eh, mabayad na. Mana oy? Ay, salamat kay pre. Grabe na. Layo pa kita gatuan. Kasi katulong manghihi na po. Adili na. Approximately 10 hours later.
aning laga ni mo pre ay. Si reklamo ni mo. Sige kagadagad lagwa mo kay kwarta di ay. Sorry, buksan na ang motor na to nabuntagan pag inunta noon. Ingon pagka nga ikaw bahala. Nonsa. Bahala ako, bahalang tulak ka eh. Sabi, parte pang layuan sa mga Tagar, tuwan baya. tinulak ka eh. Ano ba sige sulinahan? Nani sa unahan. Tata, ako bahala ito. Ate ko ba yun kag pangihi sa huling bayad na. Ha? Ako bahala ito, tumili ito. Tara. Steam ng lakawan ni. Tara. Ay, salamat. Sulinahan na gyud. Tubil na pre. Okay, ini kay Kuya Baktas oy. Kamu yang tulak na. Teka. Apnan ra kita ning kalakihan ni. Bakit kita takapot semua. Mga iyaan. Bili oy. Na tubil ta. Ah, diri ra ko eh. Bahala ka diha. Ikaw ray tobil ang motor. Imuha bitaw lang motor. Bakride ra ko sa imuha. Grabe ba nakaluko naman kini ang pare bay. Mo may sarsaan niya nga mo'y mutubig mo'y siya daw bahala isa rang gasto. Uwa naman ni tanan bay nakaluko naman kini sa buha bay. Sakit buhato na ko niya bay aron takam gini siya. Ah, yung plano. Ha, tanaw na ang pilitan niya ron. Di kay mahatag tubil ha. Tanaw tanin mo ron. Karabing. Tanahon tanay yang ka bugoy-bugoy. Bahala ka na, pre. Pre, ikaw biyay, pre. Pre. Ayaw mo magkwarta, pre. Ah, nawa alit pariyoy. Biyaan man ko. Wala na ba ko yung kwarta? Lalo tawanan na, oy.